Nagpaygayo ng Provincial Capital Employees Multipurpose Cooperative kun PICEMCO og bloodletting activity kun dugong co-op subay sa 2024 National Cooperative Month. 114 ka walk-in individuals ug mga empleyado sa Kapitolyo ang midonar sa ilang dugo. Mato ni PICEMCO Chairperson Engineer Marilyn Ligaspi, tumong niini nga matabangan ang mga misamisnon nga nanginahanglan og dugo. Gitunulan sa PICEMCO ang mga nidonar og dugo og libreng 3 ka kilong bugas, snacks, lunch ug compensatory time off kun CTO sa mga empleyado sa Kapitolyo. Nagpaygayon usab ang PICEMCO og libreng eye check-up sa ilang mga miyembro ug random blood glucose testing. Kauban sa PICEMCO ang Northern Mindanao Medical Center kun NMMC ug Gabriel Optical Clinic sa pagpaygayon sa maong kalihukan. Thank you to our Governor Peter Onabia for this opportunity nga makadonate og dugo kay it gives kanang sa mga tao nga makakuha og dugo nga sa mga nanginahanglan. Kabahin kini sa tingong makubsan ang kalisod sa lalawigan subay sa SDPI program ug paglawom agenda ni Governor Peter Sr. Pedro Onabia ubos sa letrang U, Unified Efforts for Health and Social Services Delivery. Usa kini sa mga tinguha ni Governor Onabia nga matagag pagtagad ang panglawas sa katawhan. Update gikan sa PICEMCO, ako si Philip Diaz, Paglaom News.